Isgot kini sa gibati no sa usa ka inahan nga nagrepresentar sa Jerusalem tungod kay ang Jerusalem sa dihang gibihag ang iyang mga anak gibati siya kaguol isip usa ka inahan nga ang iyang mga anak gibihag dito sa Babylonia unya gisilutan dito sulod sa 70 ka tuig ang iyang mga anak nga bibiya kaniya gibati gyud ang inahan nga nagrepresentar kini sa Jerusalem o kaguol nga mibiya gibihag no unya sa dihang nahibalik iyang mga anak no human sa 70 ka tuig nga serbisyo gigamit man si Ginoo si Hari Siro pagbuntog sa Babylonia ipabalik niya ang iyang mga anak dito sa Jerusalem ug mao ni atong nadungog sa unang pagbasa nga gibati o kalipay no ang inahan nga maong Jerusalem kay mato pa dinhi duyogin ninyo siya sa kalipay kamong tanan nga nagbangutan tungod kaniya aron kamo mosuso o mabusog sa iyang mapinanggaong dughan aron kamo moinom nga malipayon sa iyang daghang gatas kay nagingon ang Ginoo pauswagon ko siya sama sa suba ug padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran sama sa nagbaha nga mga sapa ug magsusok ka kuguson kaniya diha sa iyang batang ug unya ugay-ugayon diha sa iyang sabakan ingog ingon sa anak nga lipayon sa iyang inahan amo ni ang hulagway nga gipakita kanato ni propeta Isaias nga ang Jerusalem ang balaang syudad sa dihang namalik na yung mga anak ikan sa pagkabihag no dunay gibati gyud kalipay ang inahan gibati kalipay ang kaniadto nga gitalikdan sa mga anak ang mga Hudiyo no mo sa niyang atong ebanghelyo nga nagpili ang Ginoo og 72 kapituag duha ka mga lalaki nga mga misyonero nga gipadala pag-una ni Hesus ngadto sa mga dapit nga ngatuan nganuman aron pagkabig og mga tawo balik sa Ginoo aron sa ilang pagkalayo sa Ginoo no makahinulsol sila bation sila kalipay nga mabalik na sila sa Ginoo ug malipay sad ang Ginoo nga nakabig ang mga tawo kay mato pa sa Ginoo mas malipay pa ang mga anghel sa langit sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman og siyam katawo nga wala magkinahanglan nga maghinulsol no ikalipay gyud sa Ginoo nga mabalik gyud taniya sama sa unang pagbasa nga ang iyang katawhan nga nibalik sa Jerusalem gikalipay sa inahan ang paghibalik sa nato sa Ginoo makalipay sa niya o ang una ra bang pulong nga ipabati sa mga tao mao gyud ang panagdait ang kalinaw peace tungod kay sa atong pagkalayo sa Ginoo wala kitay kalinaw nya gipili sa Ginoo ang 72 ka mga tao aron pag-andam sa dapit nga pagkatuan ni Hesus o kining 72 nagrepresentar kini sa mga Gentile nations ang mga sa panahon sa tong Ginoo mga 70 o 72 ka mga nasod ang nailhan nagrepresentar kini nga ang kanidayang mga misyonero gipadala sa tibuok kalibutan no a worldwide mission pagkabig sa mga tao pinaagi sa ilang mga pulong no ang Ginoo nagpadala sa iyang mga misyonero pagkabig og mga tao pinaagi sa pulong ug di sila motuo sa mga wali pakit-on sila sa mga milagro ug di sila motuo mga milagro pakit-on sila sa kinabuhi nga ilang gipuy-an nga simple yano ordinaryo ra kaayo dili sila padadog kanang kwarta di sila padadon og mga sinina no uban pang mga matupad dinhi nga ayaw kamo pagdalag puntil ni sudlanan si limos ni sandalyas
o dili sila padadog mga butang-butang tungod kay ang mga tao inikakita nila sa ilang kinabuhi, makabig sila nga wa man sila gisaligan nga mga pagkaon, mga butang, nagsalig na sila sa Ginoo o makabig sila pinagi sa ilang pagpuyo sa kinabuhi diya sa Ginoo. No, mo gini tulok ka mga rason, mga pamaagi nganong gipadala sila pagkabig og mga tao pinagi silang pagwali nga iwali nga hapit na maghari ang Dios kanila. Yang kitagaan sila gahom paghimog mga milagro, pag-ayos mga sakiton, pagpapahawa sa mga yawa, paghinlo sa mga sanglahon, pag-ayos mga buta, mga bakol, mga bungol. Kay kini mga buhata, dili kini mahimo sa tao. Pero nganong nahimo man ni, ipahimo man ni sa mga misyonero, dili tungod niya, tungod kundili aron pagpakita ang Ginoo naguban kanila, naghatag kanila gahom aron makabig sila, no? Nya tagaan pa sila og kining ipasabot pa gyud nila sa Ginoo, okay, sa dihang namalik sila ngadto sa Ginoo, nalipay sila nga daghan silang nakabig, mipatuok kanila ang mga yawa, ningon ang Ginoo nga ayaw lumog kalipay nga ang mga yawa mipatuok kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo, no? Apan ayaw kamo kalipay tungod kay mga yawa mipatuok kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan naisulat na didto sa langit. Muninindot kaayo nga mintas buhi pa sila sa kalibutan, gipasaligan sila nga ang inyong mga ngalan naisulat na dito sa kahitasan, dito sa gingharian sa langit, tungod sa inyong pagtuman sa sugo sa Ginoo, pagkabig og mga tao, pagpuyog kinabuhi nga yano kaayo, nga mosalig sila sa Ginoo. Di sila magunahuna sa ilang kanon, o sa ilang imnon, o sa ilang sulubon. Di sila magunahuna nga dumpakaon mga tao nila, magduda ba sila, kinsa ni mga tawhana, wa sila ang ilargyong trabaho nga mosangyaw sila sa pulong si Ginoo. Mato sa ang mga tinun-an, no, ang mga disipulo gipasabot gyud nga mosalig gyud sila sa Ginoo. Di sila mabalaka. Di sila mabalaka unsa ilang kanon, unsa ilang sulubon, asa sa paingon, bisan pa ganig mga bangis nga mga mananap nga bisan pag makakupot sila mga halas nga mananap, di sila mahadlok, di sila kuyawan kay ang Ginoo nag-uban kanila. No, moninindot kaayo sa mga misyonero na usa sa ato makatunan sa ebanghelyo ang ilag yung pagkamasaligon sa Ginoo, nga gipadala sila sa usa ka lugar nga wa sila nga mga pagkaon, mga kwarta, pero gihagit sila sa pagsalig kay ang Ginoo dili gyud mopakyas, dili gyud mobiya sa mga sinugo nga ang mga mamumuo angay gayod suhulan, angay gyud pakanon ang mga magwawali, angay atimanon. God is the greatest provider, no, ato papakat ng Ginoo, no, kay siya mag-atiman kanato. Mo gininindot kaayo basta unahon lang nato pagsangyaw ang iyang gingharian, atong unahon pagsangyaw ang iyang pulong, di kita magutman, di kita malunusan. Kanang muning ingon, seek first the kingdom of heaven and the rest will be given unto you. Nya ikaduha, gawas nga mosalig kita sa Ginoo, trabaho lang taon sa iyang gisugo nato nga kinahanglan atog yung isangyaw ang kalinaw. Kay sa atong pagpakasala wala matay kalinaw. Pero sa dihang mobalik kita sa Ginoo, kabaton kita kalinaw ug kalipay. No, we will receive peace and joy. Kay sa dihang nalayo dita sa Ginoo sa atong pagpakasala, wala kitay kalinaw.
Nalayo kita sa Ginoo, pinaagis itong pagpakasala, wala kita kalipay. And real joy and true happiness and peace can only be given by God. Ang tinud-anay nga kalinaw, kalipay, nagagikan ra gyud sa Ginoo. Munang ang unang pulong nga ipalitok, ipabati sa mga misyonero ngadto sa mga tao mao gyud ang panagdait nga Ginoo nakigdait sa iyang mga tao. No, ni duol ni una pagkuan ang Ginoo. God took the first initiative in reconciling man. Munay rason sad nganong si Jesus gipada dinis kalibutan aron paghatag pagtanyag sa iyang gugma o pasaylo sa mga tao nga modawat kaniya. Apan kung ang mga tao dili gani modawat sa pulong sa Ginoo, kung dili gani modawat sa pinadala sa Dios, dunay warning ang Ginoo. Mato pa dinhi nga apan kon moadto kamo sa kalungsod ug dili kamo nila dawaton didto, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingnan ninyong mga tao bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon batok kaninyo. Sa to pa, the offer of salvation is intended for everybody, but we are not forced to receive. Wala tapog sa pagdawat sa kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo. Iya lang gi-offer, no? It is freely gitanyag. Doon na kita'y kagawasan. We have the freedom to accept or not to accept. Pero dili kita mo dawat sa kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo pinagis mga misyonero mato pa sa Ginoo apan timan-i kini nga hapit na sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kaniadtong lungsura. Nganuman tungod kay ang mga tao sa Sodoma way kahigayunan nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Sa ilang pagpakasala gisilutan sila si Ginoo. Apan kung doon na pa'y muwali ang taton nila, may siguro ang uban nila maluwas pa kung mapatalinghog sa pulong sa Ginoo. Mas privilege ang mga tao nga nakadungog sa Ginoo. Doon na antay kahigayunan nga maluwas. Apan kung sa atong pagkadungog, pagpaminaw sa mga walis, mga misyonero, o mosalikway gihapon sa ilang mga pulong, mas mato pa sa Ginoo, mas maluoy pa ang Sodoma kaniadtong lungsura. Privilege is always coupled with responsibility. Nga it is our privilege nga nakadungog kita sa pulong sa Ginoo, but it is at the same time our responsibility to respond to the call of God. It is our responsibility to cooperate sa tanyag sa Ginoo. Muna karon nga matag Domingo, ang ban matag adlaw, makasimba, makapaminaw sa pulong Ginoo, you are very privileged, but you have the responsibility to translate every word that you hear into good action. Mo ni gipaabot sa Ginoo nga ang atong pribilehiyo nga makadungog kita sa pulong Ginoo pinagis mga walis, mga ebanghelyo, doon na sad mo'y katungdanan, doon na kita'y katungdanan sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Unang pasalamat kita sa Ginoo, salamat kita sa Ginoo kay pinaagis mga misyonero, nakabaton kita pagtuo sa Ginoo, nalaw mga tong paghigugma kang Hesus, nasuod kita sa Ginoo, natagaan kita kinabuhi, pinaagis siyang mga pulong kay mato sa Ginoo, ang akong pulong espiritu o kinabuhi. Busa manindog kitang tanan, nagatuo kami sa